Lugar. Hindi. Hayop. Hindi. Pagkain. Hindi. Bagay. Hindi. Tao. Oo, oo, oo. Tao. Oo. Artista. Hindi. Komedyante. Hindi, hindi. Singer. Hindi. Nasa Davao. Hindi. Nasa Cebu. Hindi, hindi. Manila. Hindi. Bangkas. Hindi, Turin. hindi, hindi. Dili. Tao. Oo, oo, oo. Kasi tao yan. Di siya tanan. Part sa tao. Oo, oo, oo. Sa ulo. Hindi. Sa tutunga. Hindi. Sa baba. Oo. Hindi ako, anak. Every day. Ha? Every day. Mm. Ginagamit ito tigadlaw. Dili. Tigadlaw. Part sa tiil. Oo, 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 oo. Part sa... Kung tigadlaw tigadlaw, dili ka mo bang sa dili ka mo bangon, dili ka mo tikang. Sa tiil. Dili. Ugat. Hindi, hindi. Ingron. Ingron. Hindi. Hapit. Nana. Hindi. Gawin ka luwi. Tiklak. Hindi. Kupal. Hindi. Balhibo. Hindi. Ugang. Hindi. Hindi. Di na ka sa nana, no? Kuan. Tagid. Bunde. Layo na kayo. Tuhod. Hindi. Dili, oy! Dili, oy! Lubot. Hindi. Time na ka ba? Ikaw. Matagi ko. Unsa gina? Tanan na akong gihisgot ba? Dili na tanan. Ano?